Maibuntag diha o alang sa atong unang langit nung huni usa gihapon ni ka composition brother ini nga nag-compose ni ini nga kanta si Brother Kim Donaire from San Isidro, Camotes Island. Unya gikanta ni sa usasab gihapon nato kaigsuon nga si Brother Nats Lucero, no, taga Lower Kagkagan. So ato ni siyang paminawon mga higala makaigsunan kay usa kini ka mensahe nga naghatag alang kanato. So ato ning paminawon kung unsa gyud ang mensahe nini. Kalit lang na usabang dautang pagpati. Musunod kami kanimo sa pagbuhat o maayo, aron kami matabangan ning among mga kaisdanan. Ug kung kami madakilas man ning litag sa kalibutan, ayaw kami pasati ang among kamot guniti. Kinabuhi ko karon na puno sa kalipay, ang kanunay ka sa akong kiliran. Tagabantay sa kanunay o naghatag sa kalinaw, nagatabang sa akong kalisdanan. Apan ang akong kaway naningkamot gayud, nga ako iyang mabuntog ug iyang madaog. Musunod kami kanimo sa pagbuhat o maayo, aron kami matabangan ning among mga kalisdanan. Ug kung kami madakilas man ning litag sa kalibutan, ayaw kami pasati ang among kamot guniti. Musunod kami, Jesus, bisan asa man ikaw. Tultuli kami, O Diyos, sa among paglakaw. Musunod ako, bisan asa ikaw kayo musunod kami kanimo sa pagbuhat o maayo, aron kami matabangan ning among mga kalisdanan. Ug kung kami madakilas man ning litag sa kalibutan, ayaw kami pasati ang among kamot guniti. Okay, salamat no sa mensahe nga naghatag kanato nga musunod ako Hesus, no, bisan asa man ikaw.
ug unta mauunta ni tanang hunahuna sa tanan nga katawhan, no, nga musunod gyud ta matag adlaw, dili lang kay musunod ta panahon nga nakasimba. Oh, musunod lang ta kay nakapanahon tas pagampo, kundili adlaw og tanang minuto mga igala makaigsunan ato gyud sundon si Hesus. Ilabi na niining atong panahon nga malisod garon. So, alang sa pagpadayon mga higala makaigsunan, ato gihapon pa tagaan og langit nung huni ang ato nga mga sukintig paminaw. Usa gihapon ni ka kumpuso mga igsuon. Gikompos gihapon ni Kim Donaire og siya gihapon ra ang singer. So ato ni siyang paminawon kung unsa gyud ang mensahe niini kay niini nga panahon mahigala makaigsunan na atay mga pagsulay nga miabot. So ang uluhan nini ang mga pagsulay. Sa imong kinabuhi aduna ba'y mga pagsulay? Gisakit pa ikaw o napuno sa pagsaway? Gibati mo ba ang kalisod? Nagaantos ba ikaw gayud? Ang mga pagsulay nga niabot sa kinabuhi mo, naghatag pagkaluya ug babag sa imong pagtuo. Apanig sungko ayaw lang og kabalaka, dulang kang Hesus itugyan ang tanan. Sa imong kinabuhi ang pagsulay matagang taman, ug ang pagtuta sa Ginoo pagasulayan. Igsoon ko ayaw ug kabalaka, kay mubalik siya ug kitaluwason niya. Ang mga pagsulay nga niabot sa kinabuhi mo, naghatag pagkaluya ug babag sa iyong pagtuo. Apanig suon ko ayaw lang og kabalaka, dulang kang Hesus itugyan ang tanan. Ang mga pagsulay nga niabot sa kinabuhi mo, naghatag pagkaluya ug babag sa imong pagtuo. Apanig suon ko ayaw lang og kabalaka, dulang kang Hesus itugyan ang tanan. Dulang kang Hesus, dulang kang Hesus, dulang kang Hesus itugyan ang tanan. Itugyan ang tanan. Itugyan ang tanan. Duol lang gyud kang Hesus mga higala mga kaigsunan, no? Kung doon na makay problema, ayaw pagkatingala, no? Ayaw katingala, ayaw pagduha-duha. Duola si Hesus. Andam gyud siya nga modawat kanimo.